Panahon ni Jesus, there were many wealthy farm owners. Daghang mga dato nga dunay mga dagkog kayutaan. Kun sa ato paning konteksto karon mga asyendero. Unya ang ilang mga saop kay lagi duna may panagbangi, duna may panag-away, duna may panag-indigay, inighuman o pananom sa mga trigo. Ang mga kaaway musabod o mga liso sa sagbot. Tungod sa ilang away, ang mga saop mangitag paagi aron madaot ang tinanom sa uban nga mga magsasabod. Mga igsuon, nining Dominguha, si Jesus migamit na usab og laing sambingay ug kini agig pagpasabot kabahin sa gingharian sa Dios. The kingdom of God is likened to a man who sow a good seed. But however, pagkagabi ni ana, miabot ang kaaway ug nagsabod ug liso sa sagbot. Dunay duha ka mga imahin nga gigamit si Jesus aron ato kining masabtan kining mga ebanghelyo karon. Ang sagbot ug ang trigo. The weeds and the wheat. Mga igsuon, unsa may gipasabot nining maong sambingay karon? Let me focus and let me share two important points. Una sa nga tanan mga igsuon, angay nga atong hinumluman nga ang gugma sa Dios alang gayod sa tanan. Ang gugma sa Dios alang kanatong tanan, dili lamang alang sa mga buutan, apan apil sad ang mga tao nga dautan. Walay gipili mga igsuon nga sama pananglitan, inigsubang sa adlaw, kini mudanag, kini muhayag sa tanan. Ang tanan nakapahimos sa dakong gugma sa Dios. Sigon sa giasoy sa Ebanghelyo, ang mga saop miduol sa tag-iya ug mingon, "Sir, mayong binhi ang imong gisabod, apan diin man gikan kining maong mga sagbot." Ang tubag nagkanayon, ang nagbuhat niini mao ang atong kaaway. Nangutana ang mga saop, "But ka ba nga pangipto namo ang mga sagbot?" Mingon ang tag-iya sa maong yuta, sa maong uma, "Ayaw lang pasagdi nga magdungan og tubo ang sagbot uban sa mga trigo." Mga igsuon, unsa may gipasabot ni ini? Why is it God is allowing evil to grow with goodness? Nowadays, mga igsuon, atong makita nga we are struggling. Samtang magbuhat ag maayo, doon na sa'y mga tao nga magbuhat og dautan. Gani, muingon ta mga igsuon, nga usahay bayano,
masayon pa ang pag-maintain sa pagkadautan kaysa pagbinuutan. Makabuhat ta og maayo kausa apan makabuhat sa tagkanapo ug dili maayo. Mga igsuon, second point, the gospel does not speak of God's inability to uproot evil from the world. Wa nagpasabot mga igsuon nga ang Ginoo dili makahimo sa pag-ibot o sa pagwagtang sa mga dautan nga naas kalibutan, but rather it only emphasizes His wisdom and patience that the world cannot understand. Usahay mo question bayata sa Ginoo, muingon ta dunay buutan sayo sayo kaayong kuhaon. Apan dunay mga badlungon sa katilingban, sagbot sa katilingban, nagpabilin man nga buhi. Gani dunatay panultihon sa Tagalog nga nagkanayon, masamang damo matagal mamatay. Mga igsuon, it only reveals God who believes and hopes in the goodness of each person. Mga igsuon, always remember that we are created by God in His image and goodness. By nature, man is good. Ug ang Ginoo mituo niini, ug ang Ginoo milaom patiently, ug nagpaabot siya nga ang tao mausab magbag-o sa iyang kaugalingon. Mao dai na mga igsuon nga ang Ginoo di ay grabe kaayong mupasensya. Grabe gyud ay siya nga mupaabot sa pagkausab sa tao. Unsa ganito'y giawit sa salmo ganina? Unsa to'y salmo? Nga ang Ginoo maayo og mapasayloon. Morning ibangilyuha karon mga igsuon, nagpadayag kini nga ang Ginoo di ay maayo. Nagpahinumdum kini nga ang Ginoo di ay mapasayloon. Mao na mga igsuon, ang ato untang tan-aw sa tao, dili unta ang iyang kadautan o ang iyang pagpakasa, apan ato unta kining tagaan og higayon nga duna gyud siya panahon sa pagbag-o sa iyang kaugalingon. Let me remind each one of us nga ang simbahan dili lamang alang sa mga butan apan alang sa tanan nga nangita Ginoo sa iyang kinabuhi. Dili kay mo ingon ta ay kanang pagsimba alang lang na sa mga buutan. Mao nang makakita ta og mga dili kay tantong buutan, di unta nato sa wayon kun kini mangadzi, kun kini magampo, kun kini musod og simbahan. Ngano man kay ang simbahan dili puy-anan sa mga isatua sa mga santo, apan kini bitawng simbahan murasanig ospital nga tambalanan alang sa mga masakiton, tambalanan ni alang sa mga nagbuhat og dautan. Sa dihang na-assign pa ko sa Medellin sud sa tulo ka tuig, halos kada Sabado sa hapon alas
tres ato ko magmisa sa district jail. Daghang mga piniriso. Unya, nagtuo ko nga ako ray makahatag ug maayo nga tos mga piniriso. Apan every time nga magmisa ko nga tos prisuhan nga tos mga piniriso, murag mapahinumduman ko pirmi nga ang Ginoo di ay anaa o kanunayng buhi bisan nga tos mga nakahimog sa nga bisag naa ka sa prisuhan, wa gyud ay kapasagdi sa Ginoo o ang Ginoo nagpaabot sa imong pagbalik ngadto kaniya. Di ako'y gipakumpisal usa ka papa. Gipasanginlan siya nga siya'y nagpatay sa iyahang kaugalingong asawa. Doon na siya'y tulog ka mga anak. Uniya sa iyang pagpangumpisal, niingon siya nako, Padre, abi nimo, madawat nako nga pasanginlan ko nga ako'y nagpatay sa akong asawa bisan dili kini tinuod. Apan ang dili nako madawat nga mismo ang akong mga anak mupalayo kanako. Nga mismo ang akong mga anak mutuo sa maong bakak. Di ay usa ka piniriso mga igsuon, miingon siya, Padre, moni akong sa, unsa may imong sa, nakapatay ko. Pila makabuk imong napatay, ingon siya, mga 30 nakapin kataw, kay usaman sa kahitman. Ako sang gipangutana, nganong nangumpisal man kakaron, nganong imo maning gibuhat, ningon siya, Padre, buot unta kong magbag-o, apan wa may taong mutuon ako na gusto kong mag-usab sa akong kaugalingon. Nangutana ko niya, nganong gusto man kang mag-usab sa imong kaugalingon. Ang iyang tubag, mga igsuon, mingon siya, sa akong mga nabuhat, Padre, wa gid ko kakita ug kalinaw. Wa gid ko kakita, wa gid ko kabati nga nagmalinawon ang akong kaugalingon. Apan karon mituo ko nga sa akong pagbalik sa Ginoo, makabati ko ug maong kalinaw. Mga igsuon, kun ikaw nangitag katagbawan, nangitag kalinaw sa imong kaugalingon, duol sa Ginoo. Naa sa Ginoo ang tanang tubag sa mga pangutana sa kalibutan. Doon natay mga kalibog karon, mga kabalaka, mga kahangawa, kining tanan atong ihalad itugyan ngadto sa Ginoo. Ug ayaw gyud kalimot mga igsuon nga mas labaw kadako ang gugma sa Dios kaysa atong pagka masalaypon. Mas dako ang iyang gugma kaysa atong mga sala. Dili pa ulahi ang tanan, may panahon pa mga igsuon. May panahon pa nga ang tao muduol ug mubalik ngadto sa Ginoo. Ayaw gayud kalimot that God's kingdom will always triumph over evil. Mugawas gyud nga mananaog ang Ginoo kaysa daotan. Ug ayaw kalimot sa giawit sa Salmo nining adlaw karon. Nagkanayon ang Salmo nga ang Ginoo maayo ug mapasayloon. Amen.